The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed, and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works. Maayong adlaw sa tanan nato mga higala, atong mga subscribers, mga followers, fellow believers. Ano sab kita ni aning atong adlaw-adlaw kapag tuon sa pulong sa Dios. Ubos sa Vic Balbido Evangelistic Ministry og just to remind our subscribers, the main thrust of our ministry is to spread the gospel to unbelievers and to teach the truth of the Word of God to fellow believers for their edification. Og kini atong ginabuhat dinhi dili makawang. In other words, it's not wasting our time, kundi alang lamang sa atong pagtuman sa atong tahas ingon nga mga ulipon sa Dios o sa pagsabwa gayud sa kamatuoran ngadto sa kinasuukang dapit sa kalibutan. And this is our main thrust, therefore, to spread the gospel. And we know our work is not in vain at all. As 1 Corinthians 15:58 says, "Therefore, my beloved brethren, be steadfast, immovable, always abounding in the work of the Lord, knowing that your toil is not in vain in the Lord." Okay. Sa di pa kita magsugod sa atong pagtuon sa pulong sa Dios, gikinahanglan ang atong paggamit sa prinsipyo sa 1 John 1:9, aron kita mapunan sa Espiritu Santo ug mabalik kita sa atong pagigambitay sa Dios. Ug alang kanimo dili magtotoo, ang imong giatubang nga isyu dili ang pagsugid sa imong mga sala, kundi ang imong pagtuo kang Ginoong Hesukristo ingon nga imong manluluwas. Believe on the Lord Jesus Christ and you will be saved. Magampo ta. Amahan namong langit no, nagapasalamat kami kanimo sa imong grasya nga among gipahimuslan ning adlaw. Grasya ang pagtuon sa imong pulong ug nga kami magadawat niini ubos sa pagpuno ka namo sa Espiritu Santo, pagtudlo ka namo sa kamatuoran. Salamat ni among Bible study pinagi sa YouTube. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Padayon kita sa atong gitunan nga Positional Truth that Believers Repose. Ayaw kalimot ni atong prinsipyo nga kanunay natong ginabatbat dinhi, the rate of learning must exceed the rate of forgetting. But like I said, it's all a matter of choice. Kaya abini mo, ang tanan nga atong mga buluhaton sa kinabuhi ng hinahanglan o mga desisyon. All of life is decision making. Apan bisag unsay atong himuong desisyon sa kinabuhi, kita o kita ragyod ang manubag. We are the only one accountable, responsible, and answerable to any decision we make. Now, kung kang ipangutana sa miyagi na itong panag-uban, kung buod kag kalipay ni kinabuhi, kaya kinsa may dili good buot nga magmalipayon ng kalibutana. See, every normal person wants to be happy. Now,
kung buod ko kag tinuod, matuod nga kalipay sa kinabuhi, then puna, lupka ka ng imong pangunahuna sa pulong sa Dios. Dili ang pagpakilawas, ang salapi, ang imong pagkapopular, ang imong pagkadato, dili ni mga butang ang makalipay nimo. It is the mind of Christ. 1 Corinthians 2:16. True and inner happiness can only be experienced by a believer kinsa espiritual o nagapadayon siya sa pagbuyo diha sa dapit nga may gahom sa Dios, persistently, consistently, regularly moving forward sa iyang espirituhanon nga pagbuylo. O mao ka na pagi to live a winner believer's life. O gawas pa niya na mo ka na gitawag na to og life beyond gnosis. Remember God's mandate for all believers, be ye doers of my word, not only hearers. Kita mga magtotoo have first to learn doctrine sa di pa kita muhuna-huna og doktrina. Wear or put on the new man. Isulob na ang imong bag-ong kinaiya og tangtanga na, laksiya, iwagtanga na ang karaan nga pagkatao if you wish to be a winner believer. Again, kita mga magtotoo, kinahanglan magtuon, mukaton, mutuo, mugamit sa pulong sa Dios sa atong kinabuhi. We have to study and learn doctrine before thinking doctrine. And we have to think doctrine before applying doctrine. Now, naagyo'y panginahanglan nato sa pagbalik-balik. There is always a need to repeat and repeat and repeat and repeat the study of doctrine for the purpose of inculcating and sinking in doctrine. Sinilsilay maguning atong paagis pagtuon sa pulong sa Dios. Kaya dili gyud mo tuhop sa atong kalag, atong galamhan, kundi nato balik-balikon. Sa gagmay pata sa atong eskwelahan sa elementarya, ang atong mga maestro, magabalik-balik sa ilang pagtudlo. Kaya nga naman, unsa may tuyo, aron di na gyud makalimtan katong gitudlo. That's why there is a need to repeat and repeat and repeat the study of doctrine for the purpose of inculcating and sinking in doctrine into our soul. Kaya ang magtotoo nang inahanglang iyang usabon, bag-ohon ng iyang pangunahuna, pinagi sa pagtuon, pagkaton, pagtuo, paggamit sa pulong sa Dios. Meaning, a believer has to saturate his mind with the Word of God. Saturate. By doing all this, we are to put on the new man. Kinaiya sa kalag, isulob na o atong tangtango na, hukaso na, kanang kinaiya sa kalag nga karaan, the old man. Kaya sa pagbuhat nato nini, it is the kinaiya of the Lord Jesus Christ nga kita mga magtutuo are imitating when we put on the new man. Yes, that is the process nga kita magmainawaton kang Ginoong Jesucristo. That's what Apostle Paul also admonished believers. Faith cometh by hearing, and hearing by the word of God. Romans 10:17. Inumdumi nga ang pulong sa Diyos is power to every believer. Gahom kini. Ephesians 4:23-24, verse 23, and be renewed in the spirit of your mind. Kining spirit is the human spirit. Verse 24, and that ye put on the new man, which after God is created in righteousness and true holiness. Colossians 3:11, where there is neither Greek nor Jew, circumcision, nor bond, nor daily religion kini ha.
nor free, but Christ is all and in all. Kini kong gihisgutan din neither Greek nor Jew. This is nationality. Circumcision, religion. No Catholic, no Protestant, none. Nor unsa. Dili religion. Nor bond, nor free. Ang bond is poor. Ang free is rich. But Christ is all and in all. God is perfectly fair. Inumdumi ka na. Usas mga kinaiya sa Diyos. Executing the protocol plan of God, by the way, is fairness. It is fair because any believer can execute it. Bisag kinsang magtotoo, makatuman ini. But it's a matter of choice. Ang Diyos makiangayon sa iyang pagdisiplina o pagpanalangin sa usa ka magtotoo who is deserving. Colossians 3:12, put on therefore as the elect of God, holy and beloved, bowels of mercies, kindness, humbleness of mind, meekness, long-suffering. Kining elect is eklektos, chosen, elected, or election. Now, this is applied to the believer only. Now, diyan sa 2 Corinthians 5:17, naghisgot ka na og new species, chosen. Kinsa man ang napili? Ang mga Hudiyo. Muna naguna. Ikaduha, si Ginoong Jesucristo to be the God-man, Savior. Una ang ikatulo, the church. Kitang mga sakop sa katuigan simbahan, the church, under the protocol plan of God. Election is the expression of God's will for us long before anything existed. Sa wapag yun ang tanan. Buhot niya alang kanato the very best and the highest. That's why He has provided us the protocol plan of God, which is the highest and the best plan. 1 Timothy 2:3-4. Verse 3, for this is good and acceptable in the sight of God and Savior. Verse 4, who will have all men to be saved and to come unto the knowledge of the truth. Now, ingon nga mga pinili, elected. God gave us freedom to avail of equal privileges and equal opportunities sa atong pagtuman sa protocol nga plano sa Dios. Ang Dios omnipotente, labaw nga makagahom, but He also respects our volition. Colossians 3:12 again, put on therefore as the elect of God, holy and beloved, bowels of mercies, kindness, humbleness of mind, meekness, long-suffering. Na wag ka makalinggat, sige nitong balik-balik ini mga punto ha. Elect means chosen, elected, or election, which is applied to believers only. Chosen. Kung iyon mo, the Jews, and then the Lord Jesus Christ to be the God-man, Savior. And then number 3, the church, under the protocol plan of God. Na nasa 2 Corintios 5:17, new species. Kitang tanang mga magtotoo, pinili, pinalabi. Okay? Chosen. Predestination, pagpaimutang ng daan sa Diyos. Pagpaimutang daan. That's predestination for those who will be saved. Unsa katuting election? It is the expression of the sovereignty of God long before the human race and the universe existed. Before anything else existed. Pagsangkap na kini sa Dios kanato mga magtotoo. God willed the best and the highest to those who will get saved. Ug ubos sa prinsipyo sa pagpili, election, ang Dios nagahatag og kinabuhi ni adtong who will be born in this world. Who will that the person be born? Kinsa man?
Kinsa may nagbuot nga ang usa ka tawo mahimugso? Ang mga ginikanan. Gusto? But who willed that a person who is born be alive or dead? It's God. Iman nila. 1 Timothy 2:3. For this is good and acceptable in the sight of God our Savior. Verse 4, who will have all men to be saved and to come unto the knowledge of the truth. Busa prinsipyo sa pagpili, election, buot sa Diyos ang the best and the highest to those who will get saved. The elected, kinsa man yung elected, they are members of the royal family of God. Ikaw, kitang mga magtutuo are members of the royal family of God. We have been sealed by God, the Holy Spirit. Gitimbrihan na kita. Had their escrow blessings deposited for them to receive once they reach capacity stage sa protocol nga plano sa Diyos. Predestination, the provision of the sovereignty of God for you in eternity past, for your execution sa protocol nga plano sa Diyos. Kahigayunan kini. But a believer is still free to use volition, whether to avail of God's provision or not. Iman ni gina. Kay kita nagaatubang mangyod ni ining kabubuton. We are facing this big V volition. Apantiman nga kita gyud ang manubag sa tanan to mga himuon nga mga desisyon. O kita nagaatubang kanunay sa balaod sa tulubagon sa atong kabubuton. The law of volitional responsibility. Magampo ta. Amahan na mong langit nun, salamat ning lain o sa mga higayon. Sa among pagpaymulo sa imong grasya. Dada kami pagbalik ugma dinero kami makapadayon sa among adlaw-adlaw nga pagtuon sa imong pulong. Kining tanan namong ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.